Nangita ka na ba og mga pang-Christmas gift nga barato lang? Ani ay maayong pangregalo nga Christmas-themed pastries nga gibaligya sa barato lang kaayo nga presyo. Hinungdan nga patok kini bisan sa mga tinun-an. Dinhi niining gamay nga tindahan sa mga cakes, pastries ug pizza sa Daplin sa Cabrero Street, Barangay Basak sa Nicolas at Banglangyud sa eskwelahan. Kining lami nga gingerbread mapalit lang sa tag 10 pesos, samtang tag 25 pesos ang gingerbread house. Mato ni Joan Tura nga sila sa iyang bana ang nagtinabangay pag-andam sa mga lamian na barato pagyod nga mga kinaham nga dessert sa mga bata. Nagsugod lang sila sa niaging buwan. Insakto sad nga nagsingabot ang Pasko. Ang ilang slices sa cake tag 50 pesos lang. Anausab sila mga pies sama sa buko pie ug egg pie nga tag 37 o 40 pesos ang matag slice. Dugang nila maayo mo'y ilang tuyo nga barato apan lami aron siguradong ma-enjoy sa mga bata ug mga ginikanan di sakit sa bulsa. Dili man ni mall nga mga daghan mga ring nga mga daghang kwarta. So kana rang mga walk-in nga mga nangagi, Mga estudyante. students para kuan na gyud sa para December ba. Hapit naman.